guys, karon guys kay mga una pod me. Among sudan kay kalabasa na gisagulan og kamunggay. Lamig ni guys na? Very good. Ano ta? Ang isda nga mga gat. Gisubakan ang isda nga mga gat. Tanawa oh. Wala na giprito. Wala nga prito, gito sa siya sabaw. Sabaw. Kalbasa o kamunggay. Mga man sa rin din ng kamunggay. Ikaw isda rin. Okay. Bulay sa ko. Ha? Bulay sa. Bulay? Ano? Pati na ako naglapas nila. Mga nakarong. Palayan ang mata. Ha? Ako dinig mata. Ito yung sabaw. Pag healthy with me gulay. Ay, hindi ko kang pumili. Nadiri ang pangputas kinabuhi sa gulay. Hindi na ito na-pick up ng view sa mga kuan-kuan lang. Isda oh. Kawan po sa isda. Kasi ako maggulay-gulay sa ko karon. Maggulay-gulay sa ko karon. Ano naman? Kaya bakante. Mansahan mo, tagsika na, madagsika na. Ano siya, dugang sa energy rin. Energy sa pagdula-dula. Pagtikad ka magluya-luya kay gulay man. Ang tabog na ito. Way lasa din ya. Wala. Nay sili. Yan sila daw. Sila. Inom sa tubig. Ha? Inom tubig. Tukan ka? Tukan ko. Tukan ka? Tukan o matuan ka? Tukan. Tukan ko. Balag matukan. At least kay makakauntag gulay. Importante. Multi atong lawas. Importante? Oh. Importante? Importante. Importante? Importante. Wala, ipaningot ka ano. Alam, may naging gulay lagi sa lawas. Makaluya. Importante. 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 Kana. Garay. Hurat naman akong kanon guys. Di sa ako gawin kanon ka ng Gulay. gulay sa ako ah. Hagpatan, unta ni mo na. Aw na idaghan pa bukog sa kamunggay good. Makakabalo mong kuha. Nagkupag bukog. Gilain magani mo ng isda. Paghaon. Gilain mo. Gilain ako na. Siya may naghagpat sa kamunggay. Hindi man siya patabang sa kuha. Tapos pagtanap lang ko nagtag-asa ng bukog sana. Pag-asa iyang bukog-bukog sa Manisud ani rin guys, mangagat ang gisubaw gisubak. Sabaw. Gisubak rin sa kamunggay ug kalabasa ang gilawoy. Lamig ng yapon no. Dami magsabaw ang kwan, dami man usabaw ang mangagat. Busog na ka? Sunin taon ko guys. Padayon tagkaon. Busog na. Salamat sa pagtan. Salamat sa inyong pagtanaw diri sa video. Dili gyud ko kuan pa. God bless you all.
God bless you all. Nagsuporta sa akong video, sa nag-like sa akong video, sa nag-share. Salamat kayo. Salamat kayo. Sige, Thank you sige. sa What?